Hi guys, madung adlaw natong tanan. Sa karong adlaw day guys, papuwag atong lips og balik 1/4 kay kanila gyud maghatod tang liksi. Mga lipstick patag balik 1/4 kay di ma ilhan ni atong white nga murag kaaglugi. Bitaw guys. Dako sa kwarto guys kay gabi sa alas 11 na ay grasya nga ning abot. Nay nagchat na ho, nay nagsend og kwarta para pang palit og rip cash ja. I-surprise si nanay og si tatay. Kung ako nagsaba, ug unsay tanawa na ta guys, ug unsay reaction ni nanay tatay. Surprise unja nga agaharang sumangil nila nga nangutang kog rape. Unja ag sa naghatag day dani, salamat kadto ni Muti, di man ka magpa-mention, salamat kadto kay bawra kag kinsa ka. At tangiran ninyo unja unsay reaction ni nanay ni tatay. Kay kuan, pasensya na pud mo guys kay kabiling sungag niyang pagka-istorya kay nalagi pag ko'y pamati. Labad kadto ang ut murag tulo na kaadlaw ni ja. Siguro sa kuan ni na sa mata ba nag-utro na ag kuan. Utro na grado mag change na ni og samin. Ja. Karon bahalang nagkikipamati na wa jud ko nag-expect. Wa jud ko nag-expect guys nga na dakong grasya nga niabot gihatag. Salamat jud kaadto ni Muti, salamat pud kaadto sa Ginoo kay bisag unsa mi kakuan ka lisod na miligiron kay di naman mi kadabuan makasweldo na jay grasya nga moabot tinaw jud nga pinangga pa jud ko sa Ginoo mao nang dako jud ko pasalamat sa Ginoo og labi na sa naghatag dani nga rape kay sukad karon pa jud mi naka kuan og rape guys naka rape sa una katong kang marami pa sa una karon wa jud ko nag-expect kay ning siya gusto niya i-surprise si nanay nga na i-surprise ko na kato laging nag-chat siya katumang nag-chat siya guys nganingan nga nag-chat si ate nganingan nga kuan di man siya magpatawag og ma'am taga jud kog pasalamat ni Muti kay kuan kanang nay bisag wa ta makaila sa YouTube ra kan rata sa YouTube ra ka nagsigigtan sa mo ang mga video ning PM jud kana para laman jud mapalit ag kanang nairip mo nang gabi pag kamata na alas 11. Grabe jud dako jud ko pasalamat jud kay pag-open na nga may cash. Matong atangiran ninyo guys, wali sugag kay na excited lay pag kugon sa reaction na nilang na nagtatay. Kay sinanay dugay na gud pud naghandom sinanay kay aga mo laging rip dari nagugba. Dugay na pud nagugba ba ja. Moto guys atangin ninyo unja ug sa reaction ni nanay kay claim pa po ko sa kwarta. Salamat kasi ni mo ate. Magsige ko balik-balik. Doon nagpasalamat kay Maur kasi ang dalit. Pasalamat. Kay dako kadyo mi kanang nay. Maur kasi ang ikadalit ni mo ito. Pasalamat balik-balik. Diya Ginoo na yung magbawas mong kamaadyo dari na mo. Maur to atangin ninyo dyan guys. Good sa reaction na nagdatay. Ang sunay ron. Utang rep. Utang naman. Okay, Bob Cash ay. Surprise, Mother Earth. Kumaray mo yan, ano ma'am? Ha? Pa-deliver. Pa-deliver. Balik kami. Deliver na ba? Wala ka 500. 20. Wapay labot ang kwanda ni pag-deliver charge. Ano mo bayad sa charge? Delivery mo. 14,000 para 20. Wala ba charge? Di nagkitikos bahay, grabe. Kalabad sa makuag DTR na eh. Nadalangan ko na to sa munisipyo guys, kaya nakuag DTR.
Tias na na dari kabuwakan. Liksi ko ng bako, mga isda. Tuwit mo di pa mahuli na. Katuwag magbuo. Wala bida nay. Tawbi. Ay. Ala nay, utang na nay. Ha? Unsa man nay, utang nimo? Ala ka. Kasi kinabot na ay. Ha? Kuy labot na ah. Ay wala bot. Kisa na ngan. Hala ngan mo nimo nay. Bala pud. Pilay presyo. Ha? Di ba na? Wa pa, utang na. Bayaran tatay. Ato tatay nay. Nay, ginhawa magdako. English pa mali ka nay. Tay, bayari sa tay. Kuya, ginagitang na. Kuya, kunog utang. Kuya, ginado ko. Barbaroy mo ara sa diha. Magbaro diha. Dari saan din ang utang mo na nay? Naa naman gideliver saan mo na? Ikaw mana? Ikaw mana? Pila gali na. Kisangan. Kang Ariston? Patay, City Mill tay. Tay, saan mo ni tay? Waon na yun? Waon ba kunog daton tay? Ha? Ibay nung nakakaraan to. Bago makana. Bago tay. Nakatong bago may ana na indo. Mga itong karaan. Pag sinanay. Ay nakagato na ay. Hay dako nagbayran nan tay. Ay nakagato. Nagbang bagato na. Bawo lagi na. Murag maura 2 doors man na. Nay. Unsa man na nay? May bago. It's a prank! Surprise, nay! Cash na. Cash na, nay. Ingon man na, nay. Pau. Bahala ka di ay siya. Huwag labot ni mo. Nay, nalipay ka, nay? Nalipay, di utang. Di utang. Malipay kay Kasi Bunke. Ay lami na na. Butangan kuan. Bukong taba. Siyempre. Surprise! Surprise na, nay. Sige mo ingas maghatag, nay. Bisa bay kuan na. Bisa bay kuan na. Pau. Aw. Ay. No? Grabe ka. Yes, ginoo ko na. Kuan na. Di mo pa-mention. From Europe. Ha? Gikag Europe. Sa Europe, guys, bagi. Gikulbaan ka, nay. Kumbaan di ko kayo. Gikulbaan ko na nanay tayo. Salamat, Day. Napakainom na bugubog ng tubig. Di ka na itong magkukainom. Pinulanggaw. Ag sinanay dyan tayo, nung luspad, gikulbaan ko na dyan kay utang. Bugnaw, kasing-kasing ka, Day. Luodang nanay. Day, Prank, ramagod, nay. Surprise, nay. ano bugubog ng tubig? Iun, sa liksian. Ay, suka init-init mo yan. Dara, mother, oh. Para matuog ka nga cash ni nay. Kaya hindi ka mapriso. Oh. Be! Ipasiga, sagsaga, be. Suka ba kayo? Ato sa kusina, ares. Kita na dyan nanay, oh. Cash, lagi na, nay. Na-prank ka, nay. Surprise, manggod na. Kalamrakas among pamudyo. Shout out sa mo, be. Saan yung mga ulit tao, nig? Ulit na tao. Ulit ka tao. Agoy. Tagalis, share pod mo? Tagbilaran. Tagbilaran mo? Tolo? Mura. Ano siya apelido? Himintisa. Ha? Himintisa. Kimin? Ah? Oh, himintisa. Himintisa? From Antikira. Agoy. Aga mong masamong kay taga-Antikira man to. Si Limuel. Nay, ano masasabi mo? Salamat.
Namuot ko sa reaksyon nanay. Bahala kayo sa diay. Andiyan, nay. Humana, nay. Ito ang nag-rape, nay. Naan sa imong gibati, nay. Ilad ka, nay? Kaya huwag na ilad. Nas ilad na surprise. Sa mga time sa sponsor na nakamakain naman yung kubog ng tubig. Dugan mo tayo. Sa rang kahungaw. Reklamo naman kakatay. Ganyaw, kwantay. Reklamo na ko rin tatay. Danghaw kayo na inom-inom. Bugnaw. Ganyaw makapirmig tubig. Salamat, ma'am ug sir. Not paenta nga. Pilo na yung grasya. Kapi na ka paminsun kinta mo. Pinure na kailan ninyo. Nangayo mo kasing-kasing. Wow, legs malagi tay. Hmm? Kay bata pa man. Bata. Ag sinanay dyan tayo ng luspad. Okay. Hindi ko na mag... Unsa ko na ko. Nay, atay. Namuot ko. Naong ni nanay tayo ng luspad. Bahala ka na ay siya ng padong si Jagsud sa bahay. Hindi magkagutangon. Tangan. Utangon. Ija ng pagbuot. Salamat bitaw te. Da nag-rape te. Success nag imong pag-surprise. Ay! Kainom nagtubig. Mainom daw yung kung naghatag na na. Oo. Salamat. Di ko no paggamit ang kutsilyo. Di ko no pangpangan tay kay may makagaba. Isa. Di ko no pang kay may makagaba. Di man kuno na makakog kuryente og kanang hinayan ra. Inverter man ka. Huwag ka na masigim mo buo ka mo na makanakos kurante. Dara guys, ning sir dadjud si tatay guys kay mo hilam di kuno just rip. Hilang ko Dara te, ning sir des tatay te, salamat jud kaso nimo te. Hindi pa dyan taong nanay wa. Nay, nan sa mga ibati nay wa ka kasabot nay nalipay nga na kulbaan. Nalipad yung kulbaan po po kayo. Ay, salamat kay. Duha na katay. Duhay kwantay 2 doors. Makainom na kong tubig buglugan ang tangkan. Inagbugnaw. Abri tay, aka na sa ilawom na. Ilawom, jalay putong sa freezer sa ibabaw. Tangan ko ang kay kirang-kirang. Kada inom ng tubig, may namdog ko ni mo day. Salamat kaso te. Salamat ko ni mo. Salamat kay Kaajo. Kani. Kana may freezer tay. Freezer ni. Kana may freezer. Lo, era mas tatay, hilam-hilam ra laman. Habag man tay, kay makuan masaksakan tay, mura naman pus isa. Tung daan na, tanga nagaba na. Nas likod. Nalay sa sakan Ano ba? kani ano man ni? Kuan na, dyang lak, ba murag kuan, ruska. Ko kay butan na ni kamo na mag-operate na ni kay kay wa. Unsa pa kuno ng alas 9 gabi, pwede isaksak. Ngayon tong kuan. Paway. Kay gis testing man na dito. Pila ka Japan technology mo din eh. Sharp. Technology. pila ka warranty ni warranty. Namtos ko na, resibo na eh. Pagsinanay. Mo. Unsa imong gibati nay? Kuy lawan ko kay nanguta pa ka. Hamay ko rin tayo. Hamay ko ni kani. Ana. Salamat ka Diyos naghatag. Gilang-gilang ga po. Salamat po sa Ginoo. Tara. Tungkol din kahoy. Pomra na tay, pahimuan pa nagtungkuanan ka ng kahoy, jid ba? Mawatan gigsibo ka mamalas mando. Dala na ba tong muso? Namang tundan guys, nagkalata guys. Ano ni kaptan na ba? Daghan mi grasya, salamat ka Diyos Ginoo. Ug ilabi na daring naghatag daring rep. Salamat ka Diyos ni Muti. Ginoo na jay magbaw sa imong kamaadyo dari namo. Nakarat man ko kay nag-message man dyan na. Mabira. Gabi, dyan nag-send naman dahil si Jag kuan. Nagpada na si Jag, motong kuan ko ganiha. Kuya ay lino ko di. Itong Di, paadyon pa na tayo. Ito kabalaw ka tayo. tungtunganan ka ng tarong, di ba lilig ba? Kay pung ba man eh. Ang pingang yun ninyo kay grasya ni siya. Amando uman sa saksak. Ano ni masa ba? Ang paksi. Kaya ba sige na ba sila ukab gani ba? Di magsibukab. Di wa pa na na-plaster. I-plaster pa na. Kaya nagka... Mandog tungtunganan. Itagabay ka. Paukot lang. Ikaw tayo, siya magibati tayo. Malipay. Malipay ang yampo din. Kanunay. Tagida rin ni kada inyong na. Salamat. Katuloy bugnaw. Mamahilig ka tayo na yun, no? Bugnaw. Oh, may naman nagbugnaw. Salamat din si Kaajo. Salamat. Salamat.
O video call ra mo nay, gusto ko makita ni Janay. Video call ra. Hindi ko din mo. Video call ko no te nanay. Trabaho pa ni mo chat ra to. Salamat jud kadto ni mo te. Dahil sinay sig balik-balik dari resibo kay tan-aw di jag utang bagdi. Cash lagi nanay. Nang luspad si nanay gani halagi tayo muot ko purma. Kaya nag Kaya naman ako kalanda na may nag-deliver ako lumutang ba tayo sa. asam ka tayo lingkod ka? Nara magsaksakan nas likod tayo ka lama. Lali. Pantay ra pud siya sa kadak-an sa rep. Sa una. No lagi dana ra na siya kay ari daris pikas lami sa abuhan makabiling-buling na. Hindi na si Gabriel na. Di lagi arong di magguba. May minor na no. Tudluan mo ko. Mag-dipros, huson. Huson ko mag-dipros. Og magdipros isiro tong das ilawom. Ikaw, asam na pitit ko na. Das ilawom na ida. Wa na pressure man ang dara-dare. Nandini. Karito kani mo kanon kanina. Kana. Hindi po sa buwan ikaw ramay na kamauna na, ikaw ito Ako rin mo kuwan na. hilabutan na. Naka-up na siya. Hilak balik ka nay. Nalimpay ko ng buhay ka, Ha? naghatag na ni. Pwede ta magdahom na no. Hindi ko magdahong dahil kinasing-kasing sa paghatag. Wala ma. Hilak si nanay. Nay, nansa mamong wa na mo may tingag-tingag lagi. Wa na katingag si kalibay. Nay, kahilak ko nanay tay. Hilak nga masabot imong bati nay. Malipas sangkos langit ng kalipay yun. Arang. Nalimpay ko lagi, sa langit, ang kong Yan po, ginagatan niya ng taga-gasya. Piluon siya gasya, yatag si Ginoo. Salamat ko sa kaado dahil sa iyong pagkabugutan. Na- Sa magaling kang parin. Pero may nalaman ko kayo ng langgaw, kayo nagguba, hanggang muli. Salamat kadyo ate. Og amping kanunay diha sa imong trabaho. Ginoo nay magbawas sa imong kamaado dari namo. Salamat kaado sa Ginoo. Ginoo rin tayo magbawas ni mo. Kada inaw na na, makarara sa puso ng hapang na. Di ko kalimot. Nilangan. Kasangan, Di magpa-mention tay. Sa dangan di ay. Manay ko anjid. May bulutan. Kaado. yes, Ginoo na. Hindi mo paminsun sa ngan. Salamat eh, mara ni mang vlog. Surprise si nanay. Si tatay, gi-surprise kay abig nanay kuan. Utang. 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 At tara si nanay, padung sud na tay. Sa mali, utang nga matitibaya ng taon, bisan sulit palit. Ginamo si buwan. Pero kapag mabuta, Awat problema. May problema, garden, daghan, utanon. Kaya nakaloko yung mukha doon ito pag kinabuhi na ni. Kaya libis lang tayo kaog karne. Kaya wala ko'y pangita. Ay sapod. Sa magaling magkasuldo. Agdi raman, di ulay itapasyag des Ginoo. Taka naman yung maluoy. Gapo naman po, di ako pinaloy ng ating nitagbugas. Salamat po to. Salamat ka, Jo. Jamara ni mang vlog, guys. Salamat po ninyong tanan, guys, sa pagsuporta sa mo ang mga vlog, sa waysawang pagsuporta. O labi na ni Mote sa naghatag sa rep. kaado mo today. Salamat ka, Jo ni Mote. More blessings pa o God bless amping tangtanan. Mapakasun yung marinan din siya. Andaman din natag manok tay sa kasako. Andaman mo tay. Mapakasun yung marinari. Bisa di ko kakita. Puhon. Marani guys. Bye, Nay. Bye, guys. Salamat. Salamat. Salamat kaado.